Ah! Lami asa kong tulog, oy! Asa kay lami laagan naman, no? Kanang napoy daghang lastiko ba? Ikapoy makog tulog, oy. Nagdamgo ba ako ba nga daghan kay kong lastiko? Karon, asa kay nindot agan, ha? Ah! Takloy, asa naman po ka? Mulaag na pud ka. Wa ka magay kay panghimutan ni mao pag kang unlan. May dalang ni, kinini mahong unlan, kontra nimo. Murag unlan, nga way labo-laba. Ay, mutubag na ka. Sad pod, naman ko'y baba. Ikaw dili ka magtubag-tubag sa imong ate. Kay makagaba ba yan na? Magabaan? Ikaw siguro nagabaan? Tanawa ko na imong naong, mura nagabaan daan. Unsay naa sa akong naong kagwapa ra nako. Aping nako tanawa murag sa Snow White. Murag watermelon ho, pula kayo. Watermelon? Watermelon nga natagak? Ay, kalampag diha kay gwapa na kay imong ate, di ni basta-basta. Hello, bitoti. Gwapa bitaw ka, no? Di, pwede ko muhangyo. Unsa man na? Wala ako, tibi. Gwapa bitaw ka, ti. Sige, basta di ka magpahapon ha. Lagi, ti. Gwapa bitaw ka kaayo. Murag bagtak sa lamok. Unsa ingon nimo? Ay, dili ti, oy. Gwapa kayo ka. Bisan makakita ako nga mga amigo sa imuha, makaingon jud sila, gwapa kayo ka. Sure ka, Takloy? Sexy kay kuno. Siksi kayo? Murag lungnik. Unsay lungnik? Pang-model man ni sa syoktong. Ah! Katong syuktong nga lungnik. Ikaw ba nigara na jud ka ba? Laag na dito. Aw. Yes! Bye, Ate Kopa! Tinuod ba ka to yang giingon no nga gwapa kay ko? Di na malalis basta gwapa jud kay ko. Asa kaya ko sila pitpot, bay? Ningaw lagi sa tarako. Ah, basta na dito sa unahan. Daghanan na akong lastiko oy. Oh, wala lang ko'y kadula bay, pero sige lang malingaw mo pug ako ra isa bay kay walay samukan, walay sig panungog, walay kanang magsamok-samok sa akong kilid. Oh, daghan na kay kong plastiko bay. Di gyud ako ni pahurot oy. May maning kita rin magdula kay walay mga embargo, walay mga lamok. Ala, guta dyan ni taklo yun. Ano po siya, boy? Imbis nga peaceful kay Kudriya, nagdula-dula, boy. Maabot na po na siya, boy. Ay! Dula ka, pipot! Ah, tikusan mo kay ka. Out, mga kay ka mo dula og lastiko. Masayang po na kong lastiko. Pagkunin pa rin si mama niyo. Sige na, pipot! Dula na ta, pipot! Ah, bago pa mo ganin niya akong lastiko gani, oh. Ako amang pod, bago mang pod ni pod. Bisan na, ako kay baga man na, mo nipis na, dugay naman na. Pila rin nakabuok ni mo nga, pipot. Daghan, Pila may palit ni mo, anak? nagbayti ang buhok. Ni kamahan! Ako ang ganyo, kaburator kayo, pero bago kayo, mga baga pa dyan. Daghan man na imuha, kay inimbarko man na nimo. Daw imo daw. Gay ko be. Nga, ayaw ba? Ah, pinaptanon mo kay katakloy. Ulit kayo ba? Nilabot, boy. Tapos lukot ikag pinron. Dula ta ba? Nga na, nag-arrange pa ko. Ni talawan kay si Pipot ba? Yung sound kay na niyang lastik ko. Di man ka malingaw anak, ikaw ray magdula-dula. Mas nindot ting ako Raisa. Kay walay manikas, dili parehag naa mo kay tikasan jud ko ninyo, mahurot jud ako lastiko permente. Si Duyax mugod ato ba? Sulsul man gani kay mong duha. Kung sabo mo ato ba? Sulsul gihapon. Nya ngano naman kay lastik ko be? Gipalit gani na ako no, balik-balik. Asa man daw nimo nagipalit daw? Kang Juya. Ikaw ray gilad akoy. Mahal kay iyang baligya. Gunaon pag yun. Bago magud ni ana ni Juya. Tanaw na nato be. Ikaw be. Oh, ayoko ha. Ni, awa gunaon na putol oh. Namit man siguro ni sa mga hikot sa sibuyas daon sa palengke. Giputol man nimo takloy. Guna gani no, gahay kay gulo. May pay musukol ka sa kuha, managhan pa na imuha. Tagpilay man ta. Tag isa lang katong anaw, tandayay ta. Sige na lang, mamugos man ka. Sige na, sige. Tag isa lang ta kay muhilak man ka. Di ba naman kumahilak, tikasan ako. Ana ba tandayay, ana, ana, ikaw na pod. Ana, Oh, ana, oh, wala ka ha. Oy! Ah! Sana kitakloy oy. O ano ni yung isa, tag isa ra bitaw. Doon lang magudto ba? Ana kanino, tandayay kanino, di kasabot. Oh, sige, sige. Isa na po. Sige. Mahilak tayo ba Oh. Oh. Oh, wala ka. Hindi ka son ba? Oh, kuha na ko. Oh. Ano, rakadali. Ayaw, gilak. Makukuha na mga pilti. Saan kayo ba? Layo kayo. Oh! Kuha! Daghan kayo yabay. Walay kus ganay gana sa kamot to. Wala ka nagabaan, wala ka takloy, kay kuslan mo ni mag. Kayo. Ikot mo kaya ni si First Down. Sige. Banta, bitaw may ila ka. Palit na po ka karon juya. Utol po ba itong tikasan to? Para yan, ang mga Asa gini ako ni? Kani? Ula? Ah! Bawi na na ako. Ilang isa naman po na, gawa naman akong taon. O, nanawag ako na niya, kanatagak ka. Kasana ni mo takloy, pag matagak na imo na di ay. Pildi hulog di ay. Alam nga, natagak naman to. So ako na dyan to. Bago na kayang garos to. 2026 na. Sige na, kubalik-balik na si Muha ba? Sige na kayo, isa na. Sige, oh. Wala pa niya, matapula. Bangon kay bay, dili pa pildi bay. Oh, tagak na po. Ako na. Ah! Takloy, batikasan kayo. Sige na, oh, pag na yung maron. Ano, lagi pag. Oh, kuha. Oh, ano pag pareha kulo ha? Sige ra man tag balik-balik ani oy. Wala yun na. Tagpulo tabi. No. Pag matanda yay, maiyahan na na. Oh, sige, oh, patag na ko ah. Ano, butang na imong puno diha. Oh, balik 20 na na ah. Sige. Oh, Hindi na. oh. Oy, ko. Ako na jud ni, tanday na jud ni kay hotcake ko. Ah! Ako sana jud takloy oy. Oh, di ko sana jud takloy oy. Ah, di ko palabot na na bay. Palabot. Ipatag mo gani ka? Motor magadiri ang mga mamildi takloy. Pilihan jud ka. Anak, tala tagpulo gyapon. Oh, tagpulo gyapon na di makansi ko. Puros jud ang tinapok ni Moron. 2, 4, 6, 8, 10. Subukan kasi mong mama. Ikot pa ba na niya sa sibuyas dahon dito sa palengke niya. Katabo dito ugma. Wala na. Sige na. Wala na itong mama to. Oh! Ako na niya, kinataga. Ako Sana na. na takloy. Dapat dili natataga kayo takloy. Di ka sa mga ko. Eh, taga kay ana man na. Nagsabot ta, wa ka kabalo sabot. Oh, kusog biya kansi. Pag seminar lagi, pag seminar lagi, kay dai seminar aning lastiko. Pag seminar. Sige. Pag matagak, ako ana na, pag matagak. Yan ang ito sa seminar no. Oh, sige, ako na. Pulo, oh. Ikaw na. Oh, Oh. Di ko saan ba itang duha yabay? isa raman. Oh! Ayaw ka kulba ha? Hala! Nay. Ako na pod. Hoy! Ah! Dog na ko! Naghahala na akong lastiko! Naunta kayo na si Pipot, boy. Oh, wala sa kanay Pipot. Patay sa ka ng kabuya ni. Ano na? Nung sa di ka pipot? Napakan ka giro no? Tanda kang kabuhian ni ba? Mapilti. Mangurog kay ka mapilti di ay? No. Sa kayo na siya, boy. Taka ramang ka. Nag Super Saiyan 3 naman ko. Kusog naman kay kumuha na. Eh! Yun ano day na day? Sabi kung nasulaan ka? Ah, grabe siya, oh. Usik na. Sulay ako Ulo. Super Saiyan 3 karon. Oh. Mahadlok mong puta ni mo oy. Mura mo kaginsakang kabuhi. Bike ni. Sige na. Oh. Basta mo kirig ka ha? Naman. Sige na. Pili ka. Ah! Utay mo na naipipot. Mabulaka ko di mo ba? Mo nervyos ko. Ay, naku diagod. Teknik man na ako para makulbaan ka. Oo na. Gisundog na po di mo si Junami. Kinsa nga dyan Si Junami, katong napakan ng giro, wala na pa-inject. May nga na din na mapakag iro takro eh. Oo, may una na. Mupagot ganit tagakadlaw niya mahadlok ng tubig. Unya siga og suga. Wa mahadlok oy. Ah, mo di mahadlok ka sa kuha takloy. Oo, manong ayaw pa hadlok diha pipot. Wa man ko nang hadlok. Ano na unsa kaya na siya? Di na dyan ni Super Saiyan 3 takloy. Unsa ka pipot? Mauna dyan ni. No? Mauna dyan ni takloy. Unsa kaya na si Pipot bay? Wow! Pipot? Wow! Naunsa day ka pipot? Si takloy, may di basik ba? Talawan dyan ni kayo. Uy, gana na ako plastic ko. Uy. Takloy ba? Di dyan, maati. Ulug-ulugan dyan kayo sa katanan. Adaga na kay kong plastic ko. Talawan nga takloy. Salamat takloy. Ate! Naunsa ka na dyan, ate? Ate! Ate! Unsa ka to sa takloy? Kadlukan ba nining nawa? Kagwapa ani.